Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, gusto ko lang sumpayan ang akong naunang story nga na-air last week. Kabahin kini sa maluibon kong bana. Nga samtang ani ako dali sa abroad. Naningkamot para sa among pamilya. Siya sabdiha sa Pinas. Naningkamot og biga-biga. Gadalag mga babay sa among balay. Apan sa wala pa ko naminyo mga idol. Didto ko sa Cebu gikan. Dito ko nakagraduate og high school mga idol. Og tungod sa akong kabugay sa una. As in, kaduha lang naman ko nakabalik og 4th year high school. Og tungod pod sa siging barkada-barkada. Hinungtan, nga sa edad nga 18, nakauyab ko. Og mautoy nakaingon, nga nabuntis ko og nahimong single mom. Sa kapait sa kinabuhi, nakahuna-huna akong mupauli sa among lugar sa Bukidnon. Hilom na lagi na. Unsa ba na? Kasaba ba na Hilom bata? na. Nanay mong lulong nga palahupo ko. Baoda na. Kabata pa di mo, angkada ka. Udsaod, gasayuman kang napatakal dito Cebu. Pa, di ba, nangayon naman ko pa sa ilo ni mo? Aminado man ko nga sadaan ko pa. Hilom, kung wa pa ka nagpabuntis, wala unta ko'y problema karong bayhada ka. Ikaw gahatag problema nako. Dugag-dungag ka lang sa labad sa kong oda. Palamyunon ra ka dere. Palamunin. Sorry pa, mutrabaho lagi ko pohon. Sorry sa mugmata. Litse. Pa. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Samot kapait ang akong kinabuhi kaysa akong pagpauli sa Bukidnon. Nakauban ako ang akong papa nga palahubog og kuya nga pertipod kabadlungon. Sigihan lang kog boy-boy sa kong amahan mga idol. Og mohilom na lang pud ko kay lagi sad-an man. Mautong pagdako-dako sa kong anak. Gibilin ko siya diha sa Davao sa kong ate. Og nanarbaho ko dito sa Bukidnon, isip cashier. Dito ko na nakaila ang akong nabana mga idol. Nga kalaban ko kaayo ni adtong elementary. Pila ra may sugilanon na minyo kog pinaabdik mga idol. As in, after 3 months sa mong panag-uyab, gikasal nami sa kumbana. Swerte ko sa kong mga in-laws mga idol, labi na sa kong mother-in-law. Kay pinangga kaayo ko. Dawat ko nila, bisan ang kanako. O gani, 1 year and 7 months pa lang akong baby that time. Og sila na'y nag-atiman. Giisip nila kini nga ilang apo. Og daw ila kong anak nga kamanghuran. Inana mo tratar ang akong ugangang babay mga idol. Og nahappy kaayo ko, kay galong putawon ko og pagmahal sa usa ka inahan. Og kana, nahatag sa akong mother-in-law. Mudayon ka bagyod sa abroad? Yes, ma. Ginaprocess naman akong papers. Ay, anak. Basin maunsa kanya dito. Ma, okay na ko dito. Mo-abroad ko para nato. Para sa mga bata. Okay ramang good ba? Gadiri ka na lang. Kay ang mga bata. Naman bitaw ka, ma, nga makatiman nila. Dili ka na bagyod magpapugong. Dili na jud, ma. Final lang yun ni. Ayaw na napugni si Melissa ma. Niyaman ko. Basin magsige na lang po kaglaag, ha? Unya ang mga bata, pasagda na lang nimo si mama nga mo'y magatiman tanan. Ayaw na problema ha. Sa gikaingon ko na, niya ako. Salig lang. Dapat lang, kay amahan ka. Ayaw gyud pasagdi ang mga bata, samtang to ako sa abroad. Wala pa di ka natulog, Mel? Naguna-una ko sa mga bata, tay. Kang mama, o sa kumbana. Normal yun na, basta bago pa ka diri sa abroad. Pero kadugayan, maanad ra ka. Nihiya ka manggod hinuon diha. Gimingaw kong mama, day.
Swerte kay kasi mga mother-in-law tayo, no? Kaayot ay, pinanggagay ko sa kong ugangan. Paulay na, oy. Sagit kaingon ko na, maanad ra ka diri. Total, kaning imong gibuhat, ang inyong panaglagyo, para ra magyapon sa ilaha. Sila ra magyapon na makapahimulos ini. Salamat, day. No probs. Kuya Totoy, og lalahbag. Swerte ko sa kong ugangan. Kay gituring ko niya nga tinuod niyang anak. Og sakit kaayong hunahunahon nga niadtong January last year. Namatay si mama sa sakit nga mayoma nga wala ko man lang siya nakita bisan sa katapusang higayon. Og tungod sa pagkamatay sa akong ugangan, ang akong mga anak naglatagaw na lang kay gipasagdan man sa akong way puangod nga bana. Gipasagdan na lang mo ang mga bata diha. Isog ka ba nimo? O gusto mo gusto nimo ha? Malipay ko nga masayran ako nagalatagaw ang mga bata. Naman unta sila amahan diha pero walay pa ka bana. Sus, uy. Okay ra sila. Okay? Okay na bisan asa na lang matulog ang mga bata? Kay ikaw nagbuhay ulit tao na diha. Nagsige na lang kaglaag. Busy kasi mo mga babay, pistiha ka? Hello? Hello? Animal kang tawanan ka. Salbahis ka. Diyos ko, ang akong mga anak. Kaluoy nila. Kuya Totoy, og lulahubag. Dili na gyud mabangbang ang akong bana sa iyahang bisyo. Hinungdan nga nagbuwag mi mga idol og ang mga bata gipakuha nako sa kong ate. Nalipay pa ang animal kay wala na siya'y atimanon. Ulitaw na siyag balik. Og nabalitaan na lang nako mga idol nga nag-drive na siyag bus sa Cebu. Pero bisan may kita na siya, wala gihapon siya gahatagan og suporta sa among mga anak. Gasalig ra gihapon siya nako. Hangtod nga nakurat na lang ko sa balitang naabot nako. Napriso si kuya. Ha? Napriso? Kaya nga naman, unsa man diyang gibuhat nga krimen ha? Nakita man ko sa CCTV nga nagsipti og kwarta ang iyang konduktor. Unya, unsa may labot niya? Ang konduktor man ka ang nasakpan. Ay, syempre, damay siya kasi may driver. Ha? Te, tabang itaon si kuya uy nga makagawas. Piyansahay taon te, maluoy ka. Unsa? Kuya Totoy, og lulahubag. Kay buutan man lagi ko. Hinungdan nga nangita kog pamaagi nga mapiyansahan ang akong bana. Nagpatabang pud ko sa iyang mga kaliwat mga idol kay di pwede nga ako ko nalang putanan kay dako kini nga kantidad. Ug tuod man, nakagawas na ang akong bana. Last week lang. Unya karon, nanghasul-hasul na pud siya nako. Nangayo na sad siya kwarta kay gusto ko na siyang mapauli sa bukid noon. Wala na ko mohatag mga idol. Wala man kani siya pakialam sa among mga anak. Nganong dili man siya moduol sa iyang mga barkada, dili ba? Nga mauman to ihang kuyog sa happy-happy? Bahala na siyang modiskarte aron makapauli sa bukid noon. Ako naman ganit na nang nagagasto sa among mga anak. Maniguhang na lang siguro ko ani diri sa Saudi mga idol. Ug wag gyud ko'y natigom tungod sa sige nilang yangungo na ako. Pasensya na kaayo sa kong story nga naglatagaw, mga idol, ug hinaot nga ma-air ninyo kining sumpay sa akong unang story. Dagan kaayong salamat and more power ang inyong avid listener. Nga tigang na kaayo, Izzy Neliza.
Maing hapon sa toon letter sender, second round. Walahin kundi si IZ la maing hapon. Maadyo nga po pag-usap ni mo din ha, Kuya Totoy. Yes, second round na ni sa story ni IZ. Kay wala na to natiwas tong una niyang gipadala. Nahala, boy lohe diha, Kuya Totoy. Sakit man paminaon pero lami igud tabangan to mga taong naglisod. Lami tabangan to mga taong wala na bitaw laing masampit niya ikaw nakita nimo nga naglisod sila. Di ba la? Mao man, labi na kung naagyo kay ikatabang, lami gud sa feeling nga mutabang ta. Pero kung diri sa imuhang banaday nga naman day siya trabaho, nganong dili man siya makatunol dito sa inyong mga anak. Gasalig naman lang siya. Iyang kaugalingon naman lay iyahang gibuhi. Di po siya maikog nimo. Pero kung napaka sa abroad karon, Naapagid siya dito sa Saudi, Kuya Totoy, kay ingon niya basin og matiguang na lang daw siya dito. Kay wa siya tinigom. Sige rang padala diri. Iyang bana sige hatag niyag problema. aw padayon lang sa trabaho niya. Buhata para sa imong mga anak. Regarding sa imong giingon nga kuan, tigang na kay ka, awa na mi mahimo ni Lula anak kay di gud mi kahatag in taon o ka-recommend in taon kay basig ma-scam ra kay na madam. May pag mag-selfie na lang ka madam, mahuman ra man gihapon na. Bitaw ingon siya tigang na daw siya kayo kay pila na siya katuig sa abroad, mag 5 years na. Why love life? Or yan po na mas Ginoong hatagan kag tao nga makahatag og satisfaction sa imuhang stressful life, di ba? Tama ba? Tama ba? Yes, tama. Yes, satisfaction in any aspect. Sa financial, ma-free ka. Sa emotional, ma-listless. Makukuhaan imong karga-karga na yung kabugat. Sa spiritual, makalaag na mo, makasimba na mo, kuhaan na mo. Gaanin yung kuhaan ba? Espiritu ba, kumbaga. Ay yung pagtuo. Naadya perminti. Ligon. Solido. Isi pamilya. Ilawin na gyud ang imuhan love life para satisfied ka jud. Sige lang day, antusi lang sa gyud haday para sa imuhang mga anak pero unta makatigom ka day ug unta makapauli ka diri sa Pilipinas ug mahatagan nimo panahon ang imuhang mga anak. Kanang nana kay pundo ba nga makasugod kag business kay wala man kay pagalauman na imuhang bana. Wa man toy klaro day. Wa man toy planos kinabuhi. Og sakto ka atong imong gibuhat nga nibalibad ka nga nangayo na pod siya kwarta. Papaningkamutan na ang imuhang bana og iyahaday kay wa siya gibuhi iyang sarili ra. Nahaladay, pag-amping diha. Salamat sa imong pagpadagso at salamat sa imong pagdasig sa mga kaigsuonan natong kuan. Pagdasig sa mga kaigsuonan natong galisod pud karon na pagigian ningon ani nga life must go on. 4 years na maday ka sa Saudi day. Kapit lang. Fighting. Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lula Hubag. Feel good lang. Always.